Mga barangay nga mapakya sa paghatag og kwarta sa COMELEC alang sa barangay ug SK elections mapahamtangan og silot ubos sa Omnibus Election Code. Gawa sa unom ka tuig nga pagkapriso, dili na usab mahimong makabutar og hilabi na nga dili makalingkod sa ilang katungdanan. Tangtangon na usab ang ilang pangalan sa voters list. Andrea Patenya, Sugin Liming. Ang COMELEC naningil na sa kontribusyon sa mga barangay alang sa eleksyon. Base sa Section 50 sa Omnibus Election Code, kikinahanglang mohatag og di mo menos 10,000 pesos ang matag barangay o kantidad nga di mo labaw sa 10% sa ilang general fund. Ang mapakyas, considered as election offense if they will not contribute sa kuan. Di sila mo appropriate, that is prohibited acts and can be subject to penalties and prosecution in accordance with the law. Base sa Section 264 sa Election Code, ang mahukmang sadaan sa usa ka election offense, mapriso sud sa usa ngadto sa unom ka tuig ug ma-disqualify sa paglingkod sa katungdanan ug di na makabutar. Nasayran nga 3.45 billion pesos ang kinahanglan sa COMELEC Central Office alang sa umaabot nga eleksyon, apan 1.18 billion pesos lang ang naaprubahan sa General Appropriations Act of 2013. Gitinguhang kuhaon ng kuwa nga 2.2 billion gikan sa mga LGUs. Samtang di pa masiguro kung doon na may budget ang COMELEC alang sa Voters Information Campaign. Manual ang pamaagi sa barangay ug SK elections. Lahi kini ug di isama sa naanda na sa publiko nga automated elections. Samtang bisan og Oktubre 28 pa ang barangay ug sangguniang kabataan elections, nagpabati na sa ilang presensya ang mga buot mo kandidato. Sa mga kadalanan sa syudad sa Sugbo ug bisan sa social networking sites, makita na ang nagkalain-laing hulagway sa mga tawo nga nanghinaot nga madani ang mga botante sa ilang tamis nga pahiyom. Apan mato ni COMELEC Cebu City North District Election Officer Attorney Marshall Sarlo, di pa sila makabuyag sa mga sayungan ng kampanya kay wa pa magsugod ang campaign period. Premature campaigning but with that within the ambit sa ato ang kuan tungod kay di pa nato maklaro kinsay kuan kandidato. Hindi pa siya violation. Di pa violation. Mukam in violation ug ma-determine nato kinsa ng candidates. Di pa sayo usab sa COMELEC ang filing sa Certificate of Candidacies. Inay karong Oktubre 15, magsugod ang filing sa COCs gikan sa Oktubre 11 hangtod Oktubre 17. Andrea Patenya, News 5. Ang multimedia strategy sa PLDT Group mo'y nahimong ehemplo nga mapalambo og muhatag og dugang revenue ang telecommunications industry. Kini gipakita sa gihimong Asian Carriers Conference dinhi sa Sugbo nga gitambungan sa mga telecommunication operators nga dili lang gikan sa Asia lakip na sab sa ubang lugar sa kalibutan. Dennis Tanok, Sugin Liming. Sa tumo nga masabutan og masolusyonan ang kalisdanan og problema sa telecommunications industry dili lang dinhi sa atong nasod, namugna siyam ka tuig na ang nakalabay ang Asian Carriers Conference nga kanunay paluyuhan sa PLDT Group. Matag tuig nagkadaghan ang nanambong sa moong kalihukan dili lang gikan sa mga nasod sa Asia. So how do you adjust? How do you cope with these changes? That's what actually occupies the minds of many senior executives and ordinary employees of telecommunications companies. So how do you... The first step towards business. Sukad na himugso ang ACC ni atong tuig 2005, kanunay nga mapiling venue ang Sugbo tungod sa perpektong lokasyon niini. Diin di lang poros trabaho ang hunahunahon sa mga delegado, makapaymos usab sila sa mga tourist spots, ingon man dool ra usab sa mga beneficiaries sa ilang corporate social responsibility. Gawas ni ana ang Sugbo may usa sa dakong potensyal nga mas mulambo ang telecommunications industry sa nasod. I think the best way to put it is here in Mactan, in Cebu, we just have the right atmosphere. It's a combination of relaxation at the same time work. Sa tema karong tuiga nga unlocking hidden growth opportunities for wholesale carriers, daghang mga pamaagi ang gipaambit sa mga dinapit nga speakers. Nahimong ehemplo ang multimedia strategy sa PLDT Group. Our mobile unit Smart has partnered with MCA, the world's #1 music company, to launch Smart Music, the Philippines' biggest online musical portal. Smart is now also offering Signal to Go TV,
or TV2Go, which allows subscribers of Signal TV to enjoy live streaming from selected cable channels on their smart-powered mobile devices. It's very relevant. We just cannot stick to what we have been doing in the past. We have to find new ways of doing business, new ways of serving our customers, so that they will continue to patronize the services that we offer. Dennis Tanok, News 5. Duha ka semana ra ang gitagal ni Provincial Director of Police Senior Superintendent Noel Guilliamac ngadto sa iyang mga sakop aron beripikahon kung unsa katinuod ang taho nga dunay hulga batok sa kinabuhi ni 3rd District Congressman Gwen Garcia ug siyang anak nga si Attorney Cristina Frasco. Jinky Bargio, Sugin Limi. Gikan matud pa sa usa ka pulis nga nadestino sa tuburan o kaha sa Liloan ang impormasyon kabahin sa hulga nga nadawat nilang kongresista Gwen Garcia ug sa iyang anak nga si Attorney Cristina Codilia Garcia Frasco. Ang pulis nga wa pa mailhi mo'y giingong naghatod sa istorya sa kongresista gawa sa text message nga nadawat sa anak ni ini. Ato dahil gidirect ang ato ang Chief Intelligence Officer si Superintendent Albutra para pag-coordinate sa Liloan Police ug sa tuburan na allegedly naay mga plot sa ilang kinabuhi. Giauhag ni Guilliamac ang kongresista sa pag-request og security detail escort sa PRO7 samtang gi-validate pa ang kamatuuran sa maong taho. Apan sa kaso ni Attorney Frasco, police visibility lang una sa iyang Pinoy-anan ug trabahoan ang mahimong mahatag sa kapulisan ngadto kaniya. Kung request sila sa ato, normally we will provide 2 police escorts, no, whom maybe i-referred sa ilahan, no. Gitagalan lang ni Guilliamac og duha ka semana ang mga pulis pagsumiter og resulta sa ilang investigasyon kabahin sa hulga sa mga Garcia. Jinky Bargio, News 5. Lalaking nag-ayo unta sa water pump natagak sa tabay. Naglisod kini ginhawa sa ilawom nga mo'y nakatampo sa iyang kamatayon. Patayng lawas sa biktima na og katuman sa halos siyam ka oras tungod sa kagamay sa lugar. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Dulaan siyam ka oras una pa naugat ang patayng lawas ni Pepe Dakay nga taga Sitio Luok Uno, Barangay Bato, human matagak samtang paingon kining manglimpyo sa water pump sa Atabay nga nahimutang sa Sitio Dakit sa Barangay Kabitiunan sa Dakbayan sa Toledo kagahapon sa buntag. Pasado alas 4 na sa hapon kagahapon, nakuha ang patayng lawas sa biktima. Human tulo ka higayon nga napakya sa pagkuha ang mga rescuers gikan sa Carmen Copper Corporation o kabumbiruhan. Gibana-banang dunay gilawmon nga 50 ka tiil ang gilawmon sa mong Atabay nga dunay tubig. Actually, ang ni-dive yun, nahugog, upat siya kabuok, upat ka diver, pero kanang upat ka diver, wag na naka-abot sa kuan. Usa lang ang ni nakaabot sa tubig. Ang kanang tulo, wag na, dihara na taman sa tunga. Matod ni Felix Ricaplaza ug kauban sa biktima miingon nga iya hapang gitambagan ang biktima nga dili lang una mo kanaog sa ilawom sa Atabay kay huwaton una nila ang usa nila kakauban. Pisi ang gigabid sa biktima nga tikanganan paingon sa ilawom apan wa pa gani maabot sa tunga-tunga. Mireklamo na kay naglisod na siya sa pagginhawa. Kato si Pepe, nihangil na akong ado, wala na kayo mahimudo ko, wala na kayo mahimudo, di man ang dao. Siya, wala na kayo, makabuhi na ko, makabuhi gani ko do, samay ko, ari kasto nga, para di ka mabanda sa simento. Nagsiginom sa giyaw-yaw nga Lord, tabangin ito ko Lord. Akong mga anak, akong apo, dili ko mamatay Lord, na. Ang tag-iya sa Atabay nagduda nga dunay sakit sa kasing-kasing ang biktima. Mipasalig hinuon siya nga muhatag og hinabang ngadto sa pamilya sa biktima. Huwag ko kalimutan may sakit pala siya. Kasing-kasing. Pero ang pagtuon ako, doon na siya sakit kasing-kasing kay di naman siya kupot sa pisi. Sa tupad, di naman kadaog. Sige na ko na siyang suhulan na magkuhan dito. Dito sa Tabay. Then, pwede natin sa ipatopsy, depende ra sa kuan sa mga complainant. Ray Pasaporte, News 5.